RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Napungas, Asuncion, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Pearl. Nganong imo magmingibiyaan, ma? Nibiya na gani si Papa na mo. Karon ikaw na sad ang nibiya na mo. Ma. Napagidak. Utay mahimo. Patay na si mama. Magunsa naman lang ko ni kuya. Wala tayong mga ginikanan. Ay, gulak ka. Dali ka tipon po yun ako. Condolence, Pearl. Salamat, Rudy. Unya, ikaw lang usa ang mupuyo diha sa inyo. Kay, wala naman kay magpapa. Niingon man to nga akong maguwang. Nga tura ko puyo sa ilaha. Mao ba? Ako lang niya kang suruyan sa imong gipuy-an, ha? Aron, nakay kasturya-sturya. Sige, Rod. Aron sab dili ko magsigi ko nauna sa pagkawa ni Mama. Salamat di ay sa imong pagpatuyo na ko din ni Kuya, ha. Kung wa pa ka, ambot, asa na ka ko paingon. Yan ka na ako eh. Di ka na kumayong pasagdan. Kaya igsuot ka. Salamat, Kuya. Kuya, hapit naman ang abli sa klase. Magpa-enroll unya ko, ha. Kuan, sorry kayo, pero ha? Dili ko magpapiskwela ni mo. Ha? Nga naman, Kuya? Dili ko kaya ang pagpiskwela ni mo day sa high school. Saon, nabi ko yung mga anak. Ya, mayroon kayo kong sweldo. Magkapapuyo ko o magkapagkaon ni mo. Pero bahin sa imong pag-eskwela, di gina ko kaya day. Sige lang, Kuya. Dili lang ko mamugos kung dili gin makaya. Sayang nga kung dili ka makapadayon ng eskwela. Maulaki, Rod. Anugon gid kaayo. Pero, ako'y mahimo. Unsaon mo man sila ikagasto na. Ay, okay dong. Huwag problema. Kinsa ka nang gikasulti ni Kuya? Berb! Kuya! Dali na, God. Ha? Ato na ko puyo sa inyo, ha, ma'am? Mauna, Pearl. Kuya, Oh, kuyog ni ma'am sila, ha? Kaya siya na'y bahala nga ang pa-eskwela ni mo. tinuod, ma'am? Mauna, Pearl. Kay naluoy man ko nimo. Dako na makagrado niya. Dili ka makapadayon og eskwela. Sayang kaayo. Maong pangandam, ha? Aron, muuban na ka nako. Salamat, ma'am. Ay, kapuya da ining mag-working student, eh. Ay. Pero sige lang, antuso na yun ako ni kay usa na lang katuig ang kuwang mag-graduate na ko sa high school. Pearl! Ma'am! Dali, Ragod! Ma'am? Kaya drago di sa gawas ang gidana kong buwad, be. Kay basa-basa pa ni. Painiti dito, kaw. Oh, ma'am. Daghana ko di ini, ma'am. Napo na kakilo. Painiti na dito, kay basa-basa pa na. Ay, salamat. Naplastar na ako ang buwad. Ako lang unya ning balikon kung uga-uga na. Nausa na lang si ma'am? Ay! Dali, Pearl! Si! Ma'am? Busit ka! Oh. Inutil ka! Hey, tanawa ang buwad. Hurot og kaon sa iro! Hala, nga naman na. Di mo lagi kang iro. Ang ako mairo din sa ato. Asa ba na di mo gibutang ang buwad, ha? Diha man na sa ibabaw, ma'am. Gikabot sa iro. Kay danghag ka magnaong.
Ang iro man na sa atong silingan, ma'am. Ay, notel kang dako! Layas din ha? Layas! Mo rin na hinungdan nga niuli kasi mong maguwang bisag wa ka mahuman og eskwela. O, Rod, kay suko naman kaayo si ma'am nako. Sakit na kaayo sinultihan. Ayaw na lang balik dito eh. Dili na bitaw ko. Mahala na lang ug dili ko mahuman sa akong pag-eskwela. Ha? Manarbaho ka sa Davao City? O, Rod, kay kapoy na pug kog sigig standby dinis ato eh. Dili ko musugot. Ha? O sa dili ka mo sugot? Dili ko musugot nga malayo ko na ako, Pearl. Nga naman? Tungod kay love ti ka. Unsa? Ang tinuod, mga bata pa ta nga ganahan na kay ko nimo. Oh. Karon na kumsulti nimo ini. Kay sakto naman tas dad. I love you, Pearl. Rudy, Og hinaot unda nga ay pagbati sa kanako. daan pa sa una nga gaan tayo nga akong buot ni mo, Rod. Lain sad kaayo kon limdan ako ang akong kaugalingon. Ah. Love sad ka na ako. Salamat, Pearl. Unsay minyo? Gusto na ako nga magminyo na ta, Pearl. Sorry kaayo, Rod, ha. Dili pa ko andam nga musud og obligasyon. Og mulargan ako sa Davao City. Imo kong bihaan. Gusto ko makatabang sa akong maguwang, Rod. Mao nga manarbaho lang una ko. Unya, kano saan ko mo balik din eh? Pilara ko kabuhan dito sa Davao. Mubalik radayon ko. Paabuton di ka. Kaya hindi balik ni mo. Magminyo na ta. O, Rodi, Pag-amping dito ha. ikaw sa pag-amping din eh. Mahimo ba kung mugakos og muhawak ni mo? Ikaw. I love you, Pearl. I love you too, Rudy. Unsay mo uli ko? Mauli ko sa amo, day. Kay dugay-dugay na nga wa ko makauli sa amo. Usa ka tuig na ba ako din sa Davao? Ayaw na lang pagpauli sa inyo, tay. Uy, kanang imo ipauli sa inyo, no? Ato na lang nag-Manila. Ha? Manila? O, day. Kuyog na mo sa Manila na. Ano ba kita sa kag-unsay Manila, uy? Ah, sige, makuyog ko ninyo. Ay, dali arang nilabay sa panahon, uy. Tulo naman di ay ko kahatuwa idinis Manila. Ay, mapauli ko sa amo. Kaya gimingaw na ko sa akong mga igsuon. Huwag imong nanusab ni Rudy. Salamat itaw nga naulit yung kanay. Gimingaw na ko ninyo, kuya. Imo igsuon bay? Ubay. Among kamanghuran si Per. Day, atong bagong silingan, si Elmer. Hi, Mer. Hello. Gwapang di ka manghod bay? Buyag. Kumusta na ka si Rudy? Kaduga sa di mo ni Pangin sa ato eh. Wala sa Rudy. Minyo na. Mahimo ba do? Ayaw ko binuangi. Nga nung binuangan naman teka. Uy, minyo na si Rudy. Kung may anak naman gani sila. Unsa? Ay, napasigahan daw man itong uyab ni mga minyo na eh. Kuya, Wala naman kayo ulit sa ato ko. Kipulan si Rudy pinabot mo. Nagminyo lang lain. Ako pa rin mo, no? At banga to si Elmer kay kanihar itong kinuwat mo. Sa una pa na magkakita nimo. Ganahan kay ko nimo. Oh. Kung sugtun na ko nimo. Andam ko mga asawa nimo. Kung si Elmer ang imong mabana, sigurado dyan ko nga hayahay yung kinabuhi. kuya. O na, pabutang matiguang ka na eh. Huwag kayo mga anak. Kung sugtan na si Elmer. Tinood pa. Imo na kong gisugot. Oh, Elmer. Kung mana, dito maglangan. Magminyo din ta. Dali arang gilabay sa panahon dong, no? Wa lang hibaw eh. May pamilya na ang duha nato kaan. Oo, mao gyud. Nagkaapo na ta.
O nalipay na lansad ko nga nakaabot ta ining panahon nga uso na ang cellphone o Facebook. Kay bisag tuas layong atong mga anak, makakontak ra ta nila. Mao yun. Maayo gani kay ni ay Facebook nga akong kalingawan kay. Kunwa pa, samot, kalaay. Labi pang nilakaw si Elmer. Uy, ni amay ni friend request na ako. Rudy. Oh, si Rudy man ni? Ang akong uyab sa una. Oh, akong i-confirm. Salamat nga imo gi-accept ang akong friend request. Kumusta naman ka, Pearl? May apo na. Ikaw? Minyo na nga akong mga anak o biyudo na sa ko. Mao ba? Naibaw ka ba na pila ka tuig ko nga nagpaabot nimo? Kay niingon ka man nga inigbalik nimo magminyo ka. Sorry, Rod. Unsaon man good. Gikan sa Davao, ni ato ko og Manila. Og hibaw ka na, dili pa uso ang cellphone ni atong panahon na. Mao nga hawa ko'y kontak nimo. O, mao to sa akong pag-uli sa ato. Minyo naman ta. Nagminyo na lang kong lain. Kaysa magpaabot ko sa way mo abot. Ato na lang kahimtan ang tanan, Rod. Dili lang yung tingali taangay sa usag-usa. Mao gyud. Nalipay na lang sa ko nga nakontak ni ka og nahibaw ko sa imong kahimtang. Ako sab. Oo niya. Okay ra nimo nga mag-chat-chata. Inamig ka lang. Uy, okay ra, uy. Chat-chat lang ta pag may time. May mga panahon nga mag-chat-chat ni Rudy. Magkumustahay. O garong bag-o, akong nahibaw nga may bag-o na siyang kaipon. Ni mo Rudy, kung naminaw ka man karon. Manghinaot ko nga, malipayon ka sa bag-o ni mong kaipon. Hinalang kukutob o dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o gatoy na Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Kay, hingkod ang pangidaron, may anak, taga Dumaguete City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo nako sa akong kafling-fling sa una ug sa among anak. Taguntan lang siya sa pangan nga Tristan. Aron niyo hisabtan, sugdon ko atong 18 anyos pa lang ko nga nagsugod mi sa text-text lang. Ingon ini ang mga panghitabo. Niya nasad ay, nag-text na sa si Tristan. Happy New Year. Oy, nag-greet ra di ay og Happy New Year. Oh, pwede ta magkita? Hala, makikita ko na siya na ako. Amo man ni siya, uy. Nga makikita man siya na ako. Nga dili pa man may uyab. Pero sige lang, makikita lang ko niya. Kay crush ba yasad na ako siya? Makikita na bitaw. Akong replyan, nga okay ko. Dali. Tempa, hala, hotel man na. Dali lang, good. Ayaw pahala ta. Pero magunsa man ta diha, Tristan. Magkita naman ka ta. Ay, magsultir lagi ta. Dali na ba? Sunod ang ako. Pero Tristan, ay lang ko guruya. Oo, isang ka eh. Ano ko palag diha? Isang ka. Magkasabot yan ang mga tao na magkikita na to. Dali na. Tristan, oy. Dali na. Tristan. Tristan, oy. Ano niya man ta din eh. Kay nakikita ka man ako. Nagkagusto ka sa ako, di ba? Ha? Oh. Kay... Tristan, ayaw pa. Magsulti naman ka ta. Hala. Tristan, nahubo na. Tristan, oy. Nakuha gid nimo ang akong pagkababae, Tristan. Ay, kabalaga.
dili ka mamabdo sa ato kay ako man gi-withdraw. Kasabaan gid ko nilang mama ug papa ini. Magsaba po day ka. Ha? Sige, magkita pa tag-usab ha. Tristan. Uy, pa di mo Tristan kay? Ha? May nakakita mo ko na ninyo nagkuyog mo. Diin man mi nila makit eh. Na, nag-holding hands ko na mo eh. Nagsuris-suris plaza. Kuan ka ng kuyog-kuyog lang good. Suri-suroy. Abi na ko ka muna. Kay crush at Venus Tristan, di ba? Oo. Kung masok ta na uy. Kay sa pag-congratulate na lang ako nimo, ng imong crush, na imog yun. Oh, ha? Si Tristan na po. I miss you. Kita, tabi. Makikita na sad siya na ako. Unsa may mahitabo na sad namo. Pero, wa man may giistoryahan nga kami na. Unsa man kining among duhang Tristan, oy. Sige na nga may mahitabo na mo. Pero wa man sad siya nanguyab na ako. Maong wa ko'y anging sugton. Makikita pa baka ko niya ini. Sabton ko baka kami na. Kay may nahitabo naman namo. Gipugos ko sa pagpakighilawa sa akong kafling-fling sa text dihang una ming nakita. Nakuha gid niya ang akong pagkababay. Unya, nasundan pa to sa makadaghang higayon. Apan, wa mig istoryahan nga doon nami relasyon. Uwe, klaro ba? Maong, dahil nanguyab na akong lain, tawagon talang nga Nathan, ako siyang gisugot. Unya, Uy, kamo sa si Nathan na nagkuyog-kuyog ron. kay uyab naman mi. Si Tristan di ay. Da, wa stoy klaro. Wa man siya manguyab na ako. Uy, unsa naman ditong sige niyong kuyog-kuyog? Fling-fling lang. Usa? O sige ha, ay ko, kay makita pa ming Nathan. Di na di ka virgin? I'm sorry, Nathan. Wa ko ikaw suting daan. Tara. Magawas na ta din eh. Sorry na, uy. Huwag ka na lagi. Tara. Mag-check out na ta. Wa na po nagparamdam na ko si Nathan. Da, bahala siya, uy. May man og siya ray laki sa kalibutan. Buwagan ko nung to siya, uy. Ngan nga uyab, pero way klaro. Si Tristan, I miss you. Kita, tabi. Oh, makikita na sad nako si Tristan. Na-miss ko nimo no. Kay nisugot ka man nga makikita na ko human sa duwe nang nawa ta magkita. Oh. Usa may mo problema? Dali be. Huwag tangon ta na nimo problema dali. Okay. Tristan. Kalain sa akong ginhawaan. Lamig kang isuka. Ha? Mabdos ka? Ako ka na? Tristan, Kapila na ta mahitabo. Wa gid ka mo mabdos. Kamao kong mudaan na. Unya, mumabdos ka? wala yung nakahilabot na ako. Sukad ta mahitabo. Mao na kasiguro kong imo ni. Kung dili nimo ang kunon, bahala ka. Pakatawon ko ang akong anak. Bahala og way amahan. Okay, may nangita di mo. Tristan ko no. Ha? Ni Asia, ma? Nakabalita ko sa imong pagpanganak. Maong mianhig ko. Kaya gusto ko makikita sa bata. Oh, tanaw lang. Hmm? Tanawa kung asa niliwat. Gidinay ra ba na nimo nga dili imo? Okay. Akong inahan sa bata, nahibaw gid ko kinsa ang amahan sa akong anak. Buwag na mi sa akong uyab diyan nahitabo kami pag-usab sa akong kafling-fling. Niadto man tuod si Tristan human ko manganak, pero igo lang ni tanaw sa bata. Nalipay na unta kong iyang gihagwa-agwa o giduwa-duwaan ang bata. Apan sa sunod niyang balik, gidinay nasab niya nga dili iya ang among anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Gidinay sa amahan sa akong anak nga dili siya ang amahan sa akong gianak.
Pwede ba nako siya makiha, ana? Nga nakasiguro mangyud kong iya ni, bisag dili mi uyab? Unsa man sad nga kaso? Ikaduhang pangutana, kung ako man siyang ikiha sa iyang pagpakauwaw nako, nga iya kong gipamabdusan, unya wa niya ang kuna. Pila ka ang ako magasto sa pagkiha niya? Ikatulong pangutana, unsa man ang proseso para mapamatud-an nga iya gid ning among anak? Mahal ba na? Kung mapamatud-an nga iya gid ni ang akong gianak, mapapriso ko ba siya sa iyang wa pag-angkon ini? Ikaupat og katapusang pangutana, kung mapamatud-an nga iya gid ning bataa, pwede ba ko mangayo niya og suporta bisan sa bata lang? O kung dili siya mohatag, unsa naman say ikiha ko niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, kay Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban. Ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ragyod gihapon ha, mga suking tigpaminaw, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral, mga problema sa ato ang mga karelasyon, sa ato ang mga higala, ug mga problema sa mga ginadiling droga, kinsa nang mga depressed din ha, mahimo gyud mong musuwat ug ipadala ang inyong suwat diri sa ato ang programa. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi mga suking tigpaminaw. Na atay email address nga kini ang Akung Suliran official writers page. Naasad tay email address nga suliran_612@yahoo.com or pwede na ito ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong pangapanahon na ubay-ubay ug dugay-dugay na gyud mga suking tigpaminaw nga wagid ninyo nadungog ug dungan ang tingog nako og sa ko ang partner nga si Dr. Obra. Apil ni sa ato ang mga safety protocols o safety measures sa ato ang stasyon diri sa RMN because diri pod sa RMN careful sa gyud kaayo mi sa safety sa tanan natong mga staff, sa ato ang mga artista ug sa ato ang mga anchorman, no? Sumunang naningkamot mi pero ang amo ang commitment nga maghatag og sakto, nindot og klaro og tinud-anay nga programa matag adlaw gapadayon gihapon, wa gyud na mausab, way paltos mga suking tigpaminaw muna naa gihapon. Madungog ra gyud gihapon nimo ang ako ninyo, ang amo ang tingog, bahalag buwag-buwag lang sa mis ako ang partner karong mga panahon na mga suking tigpaminaw ha. Unya, kumusta man mong tanan din ha sa katong mga nagsugod na sa ilahang mga klase, no, hinaot unta nga inyo gyud intaw ng ampingan ang mga gadget nga gipalit nga bag-o o gipaningkamutan ang uban ana utang paintaw na sa inyong mga ginikanan, hoy mga dudong ug mga inday, dili na para Facebook, dili na para TikTok, dili na para games ug mobile legends ninyo ng mga computer, tablet ug cellphone ninyong bag-o, para intaw na sa inyong pag-eskwela, pag tinarong ng gyud intawon mo kay di ayaw gyud ha, kay gihaguan into ng mamagpapa nga maningkamot nga bahalag nagpandemya, bahalag nakuhaan ang sweldo kay ga work from home baron or nag-cost cutting ang ilahang kumpanya, naningkamot taon sa mamagpapa din ha nga mapalitan mo sa inyong mga gikinahanglan. So please, the only way nga makabaustas ato ang mga ginikanan, ang atong pagskwilag tarong bahalag na ara gihapon ta sa balay kay online pamangyud ang ato ang mga classes. Okay? And hello sa atong mga kauban sa buhat din ha sa Municipality of Liloan, ang tanang mga empleyado nga naminaw nato din ha. Hello, mayong adlaw ninyo ug salamat sa inyong padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw. Ang ato apong mga drivers, ang ato ang mga technicians din ha sa High Precision din ha sa Cebu City ug sa Mandaue City, mayong adlaw ninyo ug salamat kuya sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si K. Si K, gikan ni siya sa Dumaguete City, gikan sa Negros. Maayong adlaw sa ko ang mga igagaw, Marites, Tantenco Tenorio, Gidget, Tantenco Ibanez, ug sa ako mga pinalanggang pag-umangkon din sa Bais ug sa Dumaguete City. Hello, maayong pagpaminaw ninyong tanan din ha. Si K, ning suwat ni nato, kabahin sa iyahang problema nga punto legal. Ang panghitabo, maukini mga suking tigpaminaw. 18 years old pa lang to siya, nga naa siya'y ka-fling-fling. Ug tungod kay crush niya si Tristan,
nakikita siya apan wa siya magdahom nga atong panahonang pagpakikita niya pugson de siya sa pagpakighilawas ini. Og nakapilaan pagyod no, nadaghanan pagyod apan wa sila magdugay, gabuwag sila. So nakauyab sila glain, nagabuwag rapod. Og nibalik pagpakita niya si Tristan. Anang higayon na mabdos siya apan wa siya ang kuna ni Tristan. No, wa mo angkon sa ilahang anak ug wa sad mo suporta. Ambot lang pod nimo in town, inday kay. Kibaw man ka, nga wa ka respetari, wa respetari imong pagkababay, nakalingkawas na kang Tristan, nga nung gidawat pa man nimo, nagpabuntis pagyud ka. Perti pa nimong bataa, wa sa gyud ka maghunahunag tarong sa imuhang kaugmaon day. No? Padamang kasi imuhang gibati, pero sige na lang, nahuman naman, naa naman ni. Mao naman ni atong sitwasyon karon, hala sige. Tabangan ti ka, tubagon taning imong mga pangutana, no? Hinaot unta nga na kay makatunan ani. Unang pangutana, gidenay sa amahan sa akong anak nga dili iyaha ang bata, dili siya ang amahan, no? Sa iyahang gianak. Pwede ba nako siyang makhiha ana nga nakasiguro mangyud kung iya ni bisan di ni uyab. Unsa man sad ang kaso. Okay. Now, ang mama, ang babay, mao gyud nay makahibaw kinsay amahan anang iyang gisabak. Of course, usa na sa trait that is unique sa ato ang pagkababay. Of course kitay makahibaw. Kana nga niingon ka kay nga si Tristan ang papa, mutuo ko nimo nga siya ang papa. Ang ato ang problema kay siya ning gawas ang iyang pagkahilo, ning gawas ang iyang pagkalabad ug batasan ug pagkalami ug pagkabatig batasan gyud niya nga magpalami lang siya nimo, makighilawas lang siya nimo, gibuntis ka unya karon gibiyaan ka. Now, ang ato ang pangutana unsaon nato pagprobar ug pagpaangkon siya kung di gyud siya mo angkon maski unsaon. Now, kinahanglan gyud ta mo file og recognition no of paternity, no? Kana adto gyud na sa korte kung di gyud madala nga masturyahan ninyo. Bata pa man mo, kung pwede ang inyong ginikanan ang mo suway, no? Musubay ug musuway og storya ngadtos ginikanan pong Tristan magsuryahanay sila aron maklaro gyud. Now kung dili gyud madala kay ang mga ginikanan pong Tristan mulaban ug mutuo pod sa bakak sa ilahang anak, hiha gyud adto gyud tas korte kay ang korte nay mangitag paagi para maprobar ug mahatagan kag higayon para mag-submit og evidence pagpamatuod nga siya ang amahan ana. And unsa man nga ebidensya atong gikinahanglan kanang gitawag natong DNA test. Mag-paternity test gyud si Tristan. Kaduhang pangutana, kung ako man siyang ikiha sa iyahang pagpakauwaw nako nga iya kong gipamabdusan unya wa ko niya ang kuna, pila kaha ang magasto sa pagkiha? Okay, I'm sorry to say this kay, pero una sa tanan, di naman gudto maingon nga pagpakauwaw ang inyong gibuhat kay tinuyuan naman to. Gusto pod to nimo kay katong unang palang higayon nga gipugos kaniya rape to, no? Kay pinugsanay man to. Unya, nakapilahan pa man mo, nagbuwag pagyud mo, nagbalik pagyud mo, ikaw mismo gitugot pod to nimong mahitabo. Giganahan sa jud kang Tristan ug gusto pod nimong mahitabo tong mga panghitabo ninyo. Wa lang nimo damha nga mamabdus ka. Now, ang imuhang priority unsa man? Ang pagsuporta sa iyang anak or sa imong kauwaw nga binuhatan man pud na nimo, apil man ka, ayaw focus ana day. Adto ta focus na sa unsay naa nimo karon kanang imong anak. Nagpaila lang yun nga di pa gyud ka mature day. Kay kung mature na ka, di naman ka maghuna-huna sa imong kaugalingon kay inahan naman ka. Ang imong huna-hunaon, ang kaayuhan naman sa imuhang bata. Anha ta focus day. Inig kahuman og mahiluna na, no? Balik ka sa pag-ayo sa imuhang kaugalingon para mahuman kag eskwela ug mahatagan nimo mas maayong kaugmaon ang imong bata. Anha ta focus, ha? Ikatulong pangutana, unsa man ang proseso para mapamatud-an niya nga siya gyud ang amahan sa bata? Mahal ba na kung mapamatud-an nga iya gyud ni mapriso ko ba siya sa wa pag-angkon ini? Okay. Ang purpose ra gyud anang paternity di man na kasong kriminal ang kasong paternity. Ang purpose ra gyud nato ani is maangkon ug ma-establish nato nga siya ang papa aron unsay katungod sa bata isip anak ni Tristan, pwede nato mapangayo
pwede na to ma-assert, pwede ta makademand. Sama sa support, pagdasa apelido, puhon, mga yung benepisyo, sa iyang SSS, sa iyang PhilHealth, iyang insurance kung naa siya, puhon, isip heredero sumusunod nga na ikatungod, kung mamatay strestan, makaangkon o makakuha siyang bahin sa mga kabutangan. Mauna, anha ta mo focus. Now, unsay proseso, kinahanglan mo file ta og kaso and mo kuha ta og either mo tapatabang ta sa NBI or mo patabang ta og kanang hospital nga mo DNA test. Dako gina siya gamay og gasto, mga 20,000 gani siguro, labi na kay sa Manila pa man na, unya murang wa man siguro DNA testing din ha sa Dumaguete. Pero ang importante mo duol gyud ka og abogado kay para mo mugiya og mo guide nimo kung unsa inyong buhaton, okay? Ikaupat og katapusan niyang pangutana kung matud-an, no? Nga siya gyud ang amahan sa bata, pwede ba siya makapangayo og support bisan sa bata? Kung dili siya mohatag unsa man, sa ikihan ako niya. Okay. Kay di man mo minyo, ug ma-prove gani nato nga siya ang amahan anang bata, ang iyang obligasyon kay anha ra pod gyud sa bata. Wa siya obligasyon nimo. Now, unsa di gani siya mo after ma-prove, no? Nga siya mo'y papa. Hindi ka pun siya mo buhat sa iyang obligasyon o responsibility, pwede ra pod ta mo kiha og support, no? Kana pwede ta mo gamit og violence against women for economic abuse. And children, pwede na siyang kasong kriminal kana. Di siya mohatag, pwede na to siya mapapiso. Okay? So, hinaot unta kay nga ikaw, medyo maklaro na to, no? O ma-establish nimo kung unsa gid ang imuhang priority, aning imuhang kahimtang karon. Ang ayaw na paghuna-huna sa imuhang pagpakauaw, dawato na nimo as a mature individual, 18, 19 naman siguro ka karon, ayaw na nagikauaw ang imuhang sipyat sa kinabuhi. Total na amang kay anak, anghel na, blessing man na, anha ka focus, bahala ng mga storya sa ubang mga tao, kay di man na ilang kinabuhi, pasag din na sila. Ang importante, ikaw mismo, you will take control sa imuhang life, and you will make sure that you will not make the same mistakes again. Ana lagi ng kinabuhi, Inday. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kiniyang Akung Suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga suking tigpaminaw, o maayong adlaw.